Na sa ato mga balita, usa ka babay napatay atol sa pagpamusil kagahapon sa barangay Calamba ning Dakbayan sa Sugbo. Ang tulo ka suspitsado sa pagpamusil nadakpa na duha ka mga minor de edad samtang usa ka suspect ang nagsilbing nga lookout. Giingong may kalambigitan sa illegal nga drogas. Atol pa nakautang ang maong biktima nga balor og usa ka milyon ka pesos. Kasama mo sa balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Wala pa 24 oras na nagpandayon sa Sawang Calero Police Station 6 ang tulo ka mga sospek sa pagpatay sa usa ka babae sa sitio Miñurida sa barangay Calamba sa siyudad sa Sugbo. Ang mga suspitsado dito nadakpan sa sitio Kawayan, barangay Sambagdo sa siyudad sa Sugbo ganina alas 8:50 sa buntag. Din duha kanila nagidadog 16 samtang ang usa 18 lagip sa nakuha ang kalibre 45 nga pistola ug duha ka bala nga magigamit sa krimen ug ang cellular phone sa biktima. Mato ni Police Colonel George Ilanan, ang hepe sa Cebu City Police Office nga wala paghihapon mailhi ang biktima. Human sa insidente gibanduan ni Ilanan ang hepe sa Sawang Calero Police Station 6 nga si Police Captain Noel Labra Anyana ug ang deputy niini nga si Police Lieutenant Fredelson Codilla nga mohimog dilian nga investigasyon. Gipagsubay dayon nila ang mga kuha sa CCTV camera sa dapit ug ilang nailhan pag-una ang lookout nga si alias Tinoy, 18 anyos taga sitio Miñurida, Barangay Calamba, na may nakita nga naa sa lugar sa crime scene. Nakita siya sa wala pa mahitabo ang insidente sa pagpamusil ug atol gyud sa krimen ug mausab ni ang unang nadakpan sa gilusad nga manhunt operation. Gilusad dayon ang hot pursuit operation sa Sawang Calero Police Station uban sa mga personnel sa Tactical Motorcycle Riding Unit kung TMRU nga resulta siyang pagkasikop. Sunod nga nadakpan ang laing lookout nga usa ka 16 anyos nga taga sitio Kawayan sa barangay Sambagdos ug ang gunman nga usa-usab ka 16. He was identified as the lookout. Siya dito ng lookout yung kada sa niabot. Dayon after ato nakuha sa nato yung kaduha nga lookout through CCTV gihapon. Then eventually through relentless hot pursuit operations nakuha nato duha ka lookout ug ang gunman mismo. But sad to say ang gunman ug ang usa ka lookout puro minor, although for verification pa ni ang ilang edad, but accordingly ang gunman nato 16 years old. Then ang usa ka lookout side is 16. Then ang kining usa 18 years old. Nakita sa CCTV camera nga human gipusil ang biktima ug natumba na kini, giduol pa kini sa gunman ug giduol pa kini sa gunman ug tiwasan paunta apan wala na bubuto ang armas nga dala niini nga may hinungdan nga gihapak na lang niya ni sa pulan sa pistola ang agtang niini. Daling gidala ang biktima sa Cebu City Medical Center na dito siya gideklara nga dead on arrival. Drugas ang usa sa kitan-aw nga motibo sa krimen. Sanglit ang biktima ang gituan nga usab ka drug personality. Nabantayan ni Ilanan nga kung hingusgan nila ang kampanya batok illegal nga drugas, doon na dayo mga insidente sa pagpamusil. Yes, mo na usa sa atong gitan-aw nga motibo nga drug-related siya, may transaksyon. Ikaduha sad, ato siyang gitanaw, kung at inyong previous days, grabe atong anti-illegal drug operation. Then mao gini ang ato ang nasuwayan yun nga mo, grabe atong dakop gani sa atong illegal drug operation gani, nay mamatay. Si Police Colonel George Ilanan, giangko ni alias Tinoy nga gisugo sila ni alias Manoy nga likidahon ang biktima tungod kay nakautang matod pa kini og 100 grams nga shabu nga makatidad sa 680,000 pesos. Mipasalig matod pa si alias Manoy kakong mahumana ang ilahang misyon, bayaran sila og 5,000 pesos ug tulo ka bulto sa shabu. Nang sugo mi sa Manoy na ko na hingon naman siya na Dongtin, nanade sa babaw dongtin. Ano kung ansa man na yun eh. Kabaw na ka na, tirahan na ninyo. Ano ko na, ginoy, pag dayon ako sa babaw, imbis magtunaw sa jilis, nanasa, buong ko nanasa akong hagdan na, nanasa akong babaw. Ako na naging nanali, naog doon gamay, ara des tunga sa hagdan. Yamaw na itong gikan na to sa humigdo din, gitirahan da yun. Wala nagsugo ninyo si Manoy? Wala nagsugo? Wala. Ganun ipatirahan yun, sir? Kantal, nabla to. Ha? Sunay talo. Utang? Pila?
100 grams man daw to. 100 grams. Si alias Tinoy. Gidugang ni alias Tinoy nga si alias Manoy ang mastermind. Umay na nawag kaniya, kang ilang biktimahon na ana sa hagdanan ug iya dayon nga gitawag ang higala nga 16 anyos nga naa na ang ilang target. Ang CCPO nakaila na kinsa si alias Manoy ug muhimo sila og lawom pa nga investigasyon kay nagtuo ilanan nga napad ang koneksyon sa iligal nga druga sa mong krimen. Gandam na ang kasong murder batok sa mga suspitsado ug makikalayon sila sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD nunod sa kalabigitan sa duha ka mga minor de edad sa mong krimen. Kasama mo sa Cebu City Police Office sa inyong Radyoman Arbo sa Mantriway HP, Tata Karamen. Radyo mo nationwide.